Hello mga higala ko, ini nga takna buot ko mudasig nimo igsuon. Wala ko nasayod unsay imong kahimtang karon, unsay sitwasyon nimo, unsay imong pagbati karon. Apan simple lang abot na ko i-remind kanimo karon na ang tanang pagbati nato, tanan nato nga damgo, tanan natong tinguha, nakita og nasabtan na sa Dios kaayo makaigsuon. Ug walay imposible sa Dios hinumdumi na. Sumala sa Bible nga all things are possible unto the Lord to those who believe. So simple lang yabi karon, mutuo ka ug mosalig kas Ginoo nga siya magahimo sa pagtubag sa imong damgos kinabuhi. Ako mo dasig kanimo mintras sigayon pa saligi ang Ginoo, isalig sa Dios imong mga damgog tinguha sa kasing-kasing. Ayaw kalimot sa Dios, ampo sa Dios, simba daygan Dios, pangalagat sa Dios. Mintras himsog pa ka, mintras may pa imong lawas, pag-clean sa iyong mga saad, pagbasa ka sa iyong mga pulong, yung pulong sa Dios kinabuhi na umuhatag ng direction sa atong mga decision. Salamat sa Dios. God bless you. O bye-bye.